Sayang akong kagwapo. Pagkangiligan naman na naong agod. Ingo ka, cute ka. Una dito. Eh, kuyog ta dito kay para mausatang buto. Yung naong na mo, ayaw kuha sa guksok. Ito kay gising mga kanin pak. Sugbab. Di mo ng buwad. Lahol yu pa. Padong na napatol. Wow! Karon nga video mga choy, kay naam sa dagat ron, mangilaw tawag tuyo mo magsugba tag isda. Adto na mi. Maka nuktok mga na. Adto na dito, lusad na dito kay hunas pa kung ano tugtuyom. Ayaw kong tabis-tabisig tanaw. Ika ka man nagkuha na ng mangilog tuyo. Karon ako na po ninyo ba kuan dito. Ibala niyo dito. Lumos pa lang ginoong ko. Sayang akong kagwapo. Habangag! O sa'yo magigon? Halo ka malubos kay mawag ta. What? Mo yung pagkagwapo? Pagkangiligan naman na naong agod. Cute kini. Abi bitaw. Tara. Ako man yung pakuan nun. Ano yung mamutanaw sa kuha nun? Lusad! Tanaw mo kas kuha. Buto karon. Tanaw ko kay kaman bisi og dani. Ako yung ibala dito padung to sa mga tuyom, ikalumos na ako. Ako ray mamatay. Kamo dili. Ay haya po nini. Kita ang tulo dito kay para ikalumos na to. Kita gin tulo dito mag limen. Ah, mga mo man kasi mong pagka-cute. Ingo ka, cute ka. Una dito. Mao gani, kuyog ta dito kay para mausatang buto. Agay, los-los. Usaray mo buto. Tu kuyog na tulo dito, buto buto tag tingog. Kuyog ta. Ako man yung ibala na ta ta. Oh, kana. Tara ni, iyang sulti, iyang lihok. Pagkangiliga ka na, maganahan ako. Sayang kay kung kagwapo ang taon, madaot sa dagat. Hay, mula ka na mo mo dakuan, sibot. To sa inyo, hakpon yung kwanto yung. Hakpon. Hakpon. Naong mo numot pungkol. Hakop mga itag. Yung naong na mo, ayaw kuha sa guksok. Ay, puli-puli pa mo, kuha na, kamu dua, puli-puli mo, anas yung naong ba, da? Ikaw lang. Los-los. Ah, dito, dito, panguha na, panguha. Dali, dali, double time, double time. Keep walking, keep walking. Ay, umintas lang nga pa sila tuyom. Magaling sa tadaan kaya para magsugba ng isda ba. Ato na ba, pre? Ah! Haya-haya mo! Haya-haya na yun, no? So grabe, manguha kayo tuyom, magpambot pa! Panikuyog ko dito, tas sakay sa ko. Naala. Ano sa pambot? Ano, dagko kay gising mga kanin. Boy, babay pa. Ha? Sila dugaya naman at mo panguha ko ang tuyom. Wa ya mabalik. Ano? Ang kuhay, sugbab. Di mo nang buwad. Di mo ginilaw. Oo, di ba na luto na. Inuuna ng porma. Lakta. Dagko sige nagkuha sila kay nakatakanta may nampang na mo. Lahol you back. Woo! Damo, damo. Mga amigo ba nagkakanta? Oh, brother! Yung mga amigo ba nagkakanta? Padong na napatol. Pas mo sila na eh. So na nga to yung kamot. Lamig ko sungsungag batong baba ba? Diba? Tanawa? Gutom na lagi na. Oo ba rin, soltas pas mo. Palta dos, largo. Woo! Ano man ang mga amigo, Choy? Nagsabi, Rizula, alisto na gino kayo, pangunahula lang eh. Bugdaw, silos ko nyo eh. Tara ba? Palata nga, dili paboking na ay murag bukoy na sisgib, dinuda kay pero nahikapan ay di ang tugan. Sadal si Ginuktok sa kaon di manambok nahutan na gyud tae na puros na gyud lono. Oh yeah! Ye, wasa. Lisod! Lisod magdaghan! Basta nagtuomok ba rin among kuha? Napa sa among Titanic! Gisod! Oh, Machoy! Eating na! Wow! Lirahan. Ayun po. Choy, tawa, Choy! Look at that! Lamig ang kinilaw nga. Tuloy Yan. paka ng agyo. Ganihan gyud siguro gini naluto kay na, nabuwad man ang ang ilang tabaga nga sobras kinilaw nabuwad ay. Grabe! Nagtibuso ba? Engge! Ingkeb. Engge ba? Ingkeb G. Nagpuli-puli, huwag tanaw nun! Manggo pa kayo. Ay, manggo pa kayo. Ito buo na. Totoo na magdamukam. Gara-gara man. Ba, ba, mga napagay ka, lamot ba? Pagaba yung ikaw na sa kaon. Ingkib! Ingkib ba ba yung putlo agad? Putlo, ba ba ba? Da. Ikaw mo na putilo, sige! Nakasap? Butang na lapin. Oo. Nang utok mo ron. Butang ng utok mo ron. Ay, gana! Ngipon mo sundan. Pre, kitong gilawon pre. Nagpuli-puli ng tanaw nun! Bunot og guma oy. Nagpuli-puli ng tanaw! Nagpuli-puli ng tanaw! Ikaw mo nagpakilaw! Oh. Pislit, pislit. Ayaw ko dito. Bakit? Ingkit na yun. Kinapitila, patusok-tusok pa suka. Iyo. Hala. Murag interior oy. Wa pa maswito. Gago. Ah, pantay. Ingkit husga na. Nagpuli-puli ng tanaw nun, oh! Kabaga na, oh! Gumaghiwa na, puli-puli ng tanaw nun! Wala lang ko. Kaon mo DJ na taron. Kato, kamunggaya no na. Tulo na kahiwa. Apod-apod pa. Ay mo mangiahat. Dagat mga choy. Hurot yun ang bahaw ninyo. Usa to ilang gilalisan ngayon na? Kani! Lingon si DJ nga. Pre, Oh. hiwa pre kay gilaw na to. Oh. Pag umag, hiwa gihatag nag puli-puli ng tanaw noon. Sana, kontol. Boga, kagaya na oh. Oh, Majoy! Boss Dick na! Wow! Shout out! Og shout out ko sa kong igagaw na si Richard Tinatadkan Gulisaw. Shout out! Shout out kong Ma'am Ejel Degree ug ni Ma'am Bing Kimora. Shout out! Tilol na Sabtan, RJJ Albacaren, og ni Jose, Jose Empleo Dagkota. Shout out! Og shout out ko kang Jackie Pable og kang Larry Eriquiso og kang Puntoy Eriquiso. Ug Rico Shout out! Shout out! Og shout out ko ni Angie Magno Tungon from Turel, Danau City. Shout out! Og shout out ko ni Arnel at Ando Luna. Shout out! Shout out ko ni Donic Laruso. Shout out! Shout out. Og shout out ko ni Noy Arnold. Unta Noy, nakakagtrabaho lang nga po ron sa Tabayho. Si Pido nimo. Shout out! Shout out kong Coach Joy Bakunawa. Shout out! Og shout out ko ni Jeneline Tan Andrani from Kalinan, Davao City. Shout out!